Hello, good morning. Mga kalahi. So, another time for vlog. So, adto mi dito ron sa dito? Dagat. Kay Ligo. maligo ko no kay maning talagsara kay ta maka ari og dagat kay walay dagat sa bukid. Anay gidala ni kuya, sa gidala mo kuya? Ligondi. Maligo mig dagat kay kuan ko no. Tambal ko no sa nay katol kagid nya kuanan og lagundi. Itong tanaw ng dagat. Uy, taob ang dagat. Among dagat dire guys is nagsungon kayo. Kudyaw kayo kay na dili mo gani ingon nga gikan sa mong balay dito gid dagat ayon. Kinahanglan ta gid ka nga mo tugbong mulugso nga ning isod kaayo. Manang kung first time pa ka makaali dire maglisod jud ka kay lalom kayo. Bati balay basta kay makaligo og dagat. Di ba kuya? Karon buntag sayo kay naligo mi dire kay para dili kayo init. Naluma dire ay. Ganaan mo adventure dire. Tindot dire kay lumlawan. Hiyak yung matiyan kay lalom kayo. Dagat maalon. Ha? Dire lang kay murag ay man dire. Ha? Ano tadi daw? Maram god nay balot. Nay bato dito. Ari lang ta dire. Ay, dekat to. Okay. Ako na set up ang cellphone guys para mag-continue ra ning paligo. Guys, mangambak na ta guys. Kuya, sa imong paan. Itong kinanglan jud nga mag hinhinay na dili kay bisag ing bato. Ya, sama daw sa TL. Guys, dahil siya ba kay
wala ko kailan kung saan siya. Ingon nila mo lagundi ya, wala ko kabalo nga kung saan ni nga ingon ko ni lagundi, but I tried nga kung ako ingos sa lawas kay para mawala ang katol, so wala ang katol ane. Wala na kuya. Ngit-ngit man pa kayo. Ito. Yeah. So, nahumod na may mura na mga piso. Ay! Mangangat kami guys. Mo ni siya hagdan padulong sa Babaw. sa asa?